Mga ka-SR, mga kabisaya, maayong adlaw. Ang atong bersikulo karong adlaw kinutlo sa Colossians chapter 3 verse 20 nga nagkanayon. Mga anak, tumana ang inyong mga ginikanan diha sa tanang butang, kay kini makapahimuot pag-ayo ngadto sa Ginoo. Ang pagkamasinugtanon sa yutan-ong ginikanan mao'y usa ka matang sa pagtahod. Pasidunggi ang imong amahan ug inahan kay usa kini sa mga sugo sa Dios. Ang pagkamasinugtanon adunay side benefit. Ang tanang regulasyon nga gibutang sa Dios sa katawhan mao'y alang sa kaayuhan sa katawhan. Ang mga regulasyon nga gibutang sa mga ginikanan sa ilang mga anak alang usab sa kaayuhan sa mga bata. Mahimong dili nato makita ang kaayuhan kung kini mahitabo, apan kini mapuslanon pabor sa atong kaugalingon. Busa sugdi ang pagtahod ug pagpasidungog sa mga ginikanan. Salamat ug maayong adlaw.